Maayong adlaw mga kapatid, Diway Abas ni para sa News 5 Bisaya. Gikondena sa Commission on Higher Education ang nagkadugang nga mga bomb threat nga nakapaguliyang sa operasyon sa mga kolehiyo ug universidad sa nasod ug nagpasidaan sila nga pasakaan og bug-at nga silot ang bisan kinsang responsable sa pagpakatap sa sayop nga impormasyon. Nagpagula ang CHED og statement human sa sunod-sunod nga hulga sa mga campus sa Iloilo City ug Iloilo Province nga misangpot sa suspensyon sa klase, pagpahawa sa mga estudyante ug paghugot sa seguridad sa kapulisan. Sa ilang public advisory giklaro sa CHED nga ang maong mga hulga usa ka paglapas sa academic freedom ug tinuyo nga pagsamok sa lig-on nga kahimtang sa pagkat-on. Kipahimangnuan sa komisyon ang mga universidad ug kolehiyo nga seryosohon ang tanang hulga ubos sa Presidential Decree 1727, Republic Act 11479 ug Philippine National Police Protocols ug magpabiling magtinabangay sa mga otoridad. Gidani usab ang mga estudyante ug kawani nga dayon mosumbong kung adunay masinati nga masuspetsahang kalihukan. Kipasabot sa CHED nga mutabang kini sa pagpasaka ug kaso batok sa mga makit-an nga nagpakalat sa mga peke nga hulga. Samtang sa laing bahin misaka ang reward money alang sa makatudlo sa responsable sa mga bomb threats sa Iloilo human modugang si Governor Arthur Defensor Jr. og 100,000 pesos nga reward gawas pa kini sa unang 100,000 pesos nga gitanyag ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas. Kini sila mga tong update, magpadala sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa bantang mga balita ug update. Amping tang tanan.